Guys, kanang sinikuro may nagkaraw sa jud tawo basta di kulog mata. Say gahalo-halo. So amo na ning ipakron guys kay kuan. So na guys, ang 2 ka kilo mo na siya mahimo. Ano unom ka tab. Ja, mo na ni sang ihatod guys si Crystal. Guys, good morning. So ako na po di guys si Ruby Provinciana. So madong adlaw na tanan guys, madong buntag, madong hapon, madong gabi. So diyan nagatong biko guys kay malagi na ay nag-order. Dadan ni Crystal karon. Ja, si Nicole may nagkaraw dani. 4 pa lang na mata nami. Si Nicole may nagkaraw kay di lagi makakaraw gahang kamot. Pero maulian ra lagi ni kay gamay na laman sakit. So di sa nato ipuwersa kay simba ko tuluyan hino ni hangkamot na si Jana lamay kuan may laman nagka buling-buling na nagkaldero laman lang gyapon kanak. So na guys, ang 2 ka kilo mo na siya mahimo. Ano unom ka tab. Ja, mo na ni sang ihatod guys si Crystal. Mama, papa. Di na. Bahala ka. Langan lang ka. Oy, ga. Iyan, dagan din siya, oh. Masang hihatod si Crystal, guys. Ano tawid na? Kaya ini sakinan. Sa Argao. So liluan na ni sa guys. Maraming nakagiyo ka ng masaya ko ka nakapanagid ni Ili. Samchat sa ako ni Rabi. Hala basi Magpalod ko pa ni Tiame. uy, nak, basi mabili ng ko anak ha. Biko nandyan? Sige na. Lagi mong biko nga imo ha. Naram. Supak ko pa. Boarding pa ba? Sige lang man. Bayad do. Isa man yung baga. Magipirmahan da na. Estudyante ako sa Wala. Bye. Ayun na lang daw. Bye-bye. Foto lagi. Amping nak.
Uy, makaabot pa jud siya. Diya guys, tuwa na si Crystal guys, aran kaluoy kanang wanong ko nakahag ni diya kay mao lagi nagipadali siya sakay kay mularga na. So nakahabol pa siya sa alas 6 kay mao lagi na nagdali to siya kay nalay ko ni misa sa ilang eskwelahan. So mao yung gihabol nga maka-attend ko sa misa dito sa ilang eskwelahan diya. Wala naluoy ko ni diya guys kay dali-dali. Gano. Okay, duty pas papaidi guys. No ma'am kanang salamat kadto ma'am kanang na kahilak jud ko sa imong sobrang pagmamahal nimo na ma'am. So naaning palit ko dani. Barato ra man dai ni siya tag 30 ra kapin. Nya kuan tawag dai elastic bandage. Kaya garabing kanget-nget. Dia butang sa katong roll unang banga tambal nak. Kay ni sugod sa burot na niya nagkakuan siya kanang murag ugat ni kanay napuwa na dia ang sakitan sa likod anto daris tubangan. Mahirisag ka nang asa di ay dapat kanay napuwa. Lay napuwa kanang aray di doon kaso kay sakit. Murag hanghang bagamay kay naniburot kana bang niniburot na nga napuwa sakit ka dyan na sa ilawom sakit kay nga na persa lagi na siya na kuha na niniburot nga napuwa man na siya sakit basig bukog na anak asa man kana bang napuwa na kana niniburot kana niniburot ba nga napuwa na di sakit sa ilawom man tud sa likod. Salamat kadyo Ma'am Bisminda kanang araman jud nimong ka araman jud ko nimong ka pinangga. Salamat sa imong pagpangga na ma'am. Supporter man ko na si Just ko ana. Bara ni ko ba? Kung sa kamao mga dili ra man ko na iyang gisunog sa video ma'am. Salamat sa imong pagmahal ma'am. At least di siya kuan. May sakit mo kado sa malihok. Asan tong lock? Oo, lami di siya paminaw nga kanang pero masas magyapon sa naha para maulian. Salamat sa akong anak nga buutan. Wala ka ni mao. Ala, layay man ni bibi oh. Jesus, hala yayay man ang iblis oh, yayay. Tambali ate dali bibi. Ang bibi oh. Dali bibi. Gawa bibi. Hay sa kadiri mama nas, mama didto oh, kita nimo. Nahay ni mama. Hay ni mama dali. Wala na ba karon pa ko kita nimo kusog lagi. Hi, ni mama daw. Diya si Gab oh. Hi Gab. Bagong gupit ka Gab? Ha? Bagong gupit ka? Oh. Para man si Christy. Oh, wala ni mo kita panday kag doktor. Wa na kay kanang ara ba nung pamalhinan ni nunang mga kuan, lay. Kada bitaw ingan ni Ma'am Bisminda oh, ila man jud ning hilabtan ba ingana ba nya simpre nabuhi ba sila kaon-kaon lagi. Pero ara na silang balhinon ug makakita ko. Balhinon na sila gas. Di na hapat din kay maluoy ko. Kaning maluluyon ta ba? Hama si Kirsty di ay wala lagi diha. At babaw? First oh. Ta si Kirsty. Hi. Nag-school ka? Ay, wala ka nag-school? Wala klase. Hello, uy ba? Uy, okay. Wala man siya. Asa siya paduwang ron. Dagko ra ba kinananan, okay. Huan. Kinit ah.
Kinit. Amo kinit. Ay sus, sus, sus. Ay sus, ay sus, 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 ka palambing man. Ay sus, ka palambing man. Ay sus, ka palambing. Ay sus, ka palambing. Among kinit, ka palambing. Humana ikaw kaon, be. Ay, la, buntis ra ba ka? Nahapit na ka mga anak, oh. La, dako na kay tutoy ka. Kay gingnan man ka nga, dili ka magbuntis. Karon nagbuntis ka. Ha? Gikuha na ni Dante. Nakastahan ni Dante. La, mo din ang magilak-hilak. Gilak-hilak. Gitangtang manggo ng bato din ha. Musuksok mo sa silawom dito. Mugawas. Tong bato dito terube nga gialin ako. Gikuha, kita igakuha. Bi, tanawon, bi, nanay mo bibi, oh. Hala, dako nagbibi ni mo, oh, na, mo suso, oh. Di ang raman. Hala, pila kay anak ani niya. Namatay ang anak. Mura gatungkuan ba? Lusag di lang kay, amo ramang buhion na imong anak, no. Halo, oy, pud, oy. Nakaliwat, di si Dan, di pati kang Ria na kuanan po niya. Bisag, Kasi mana ko no, buntag, hapon. pero wasa nakawadyo na buntis. Inay, wala siguro to. Kani kastara diri sa kastahan ni Dante, buntis dayon ma. Kastahan lagi ni nga, wala mabantay ilagay. Huh? Wala mabantay yun eh. Mga bibi, oh. Si Bibi o si Kirsty. Oh, si Violeta. Oh, kay ding si Batman. Ang sibat. Oh, si Bat mas gawas. Loy pa din si Bat sa gawas man. Abuntis noon. May kiat lagi. Da. Na, karon magagwanta kang mga anak ka. Hala, tanawa oh, hala lagi. Hala lagi oh. Dako na siya mga anak oh. Sleeping maan. Uy ay. Housekeeping. Ikaw kinit, buntis mo ka? Bitaw laki man sa kinit. Buntis mo ka kinit? Hey. Kakiat ba? Tanawa ra magwanta ka kay nakiniat man ka ana. Babaw. Ginagdi pwedeng mabuntis. Kuanan, ya karon. Buntis noon. Manuka. Kani sa di man tani pabuntas, buntisan. Pagkaon nila. Ikaw ba basig ma putun na mo dia ka? Kaya niyo pa pamugong diha. Ugma ng tanabin kay manawag tagpanday. Ayo dito. Nakasaka lagi sila. Na siguro yung mga anting-anting ni. Hala, kusgana ni Kuya Rudy di ay. Sulog bisa dulu kalau saya. Bila. Oh, biara. Mana ramai? Oh, arun sampai lah dulu lah. Libat. Di ba nila maging paingana di ay no? So ingana sa kurma mo. Nakasaka ng tanas sa babaw oh. Nakasaka ng tanas sa babaw ng ilang gi-welding sa na sana pios na bin? So ila sang ipatanaw ron ang ilahang welding kay na imbis daghan na kadto silang na welding ma'am na nimbigay man ang ilahang kuan kana na ah.
Nibigay ang ilang welding machine. Diyan nangita mi kuan kanang pwede na mo rentahan dari wa man puy magpa-rent ya moadto na lamang sila kay ila na lamang ang ipatan-aw unsay guba. Asa mo dapit magpatan-aw ben? Abi sa mga ara dapat. Nanay ito kay KB ba si kabalo siya. Ay pali lang may muuga ng unsay basig na kuan ang fuse. Silang duha ilang gi tabangan na nila kay ako di man ko makatabang kay nakoy na injury ni hang kamot. Unsa? Naghapdi na laman ag mga panday kay pag alauna pag kuan nila diha gisaka na tato nilang na welding wa naman mo andar ag ilahang welding na overheat dito guys kay gamay ra bitaw kadug welding nila anja daghan ba sa kadug welding si Ruby na ang ipang idugtong ni anja nalipay na ta sila kay naa lagi na saka na ta sa babaw. Katong lang ipang welding nasangka na kay patindog na ta nila mag-welding na sila ta si babaw nya. Ning kalit man di naman mo andar ang ilahang welding. Sa tuwa sila ning lakaw kay ilang kunong ipa adto to ilahang welding. Manangga kuha na lang si Nicole dari si Papa Eddie na. Kay back to back man na si pinturahan. A few moments later. Guys, madung hapon na. Kuan lamang giputos dani lagi salamat kay kadto ni Ma'am Bisminda kanang para jud ko ni jang kalab kanang salamat kadto sa imong paglab na Ma'am Bisminda salamat sa tanan kanang ang ginuray mo bawas sa imong kamado na mo ma'am kanang makahilak pud ta ba sa jahang kabuutan bitaw nga sindan kag mga video nga para buhaton na nga na kanang pabutangan lagi nga ni kang kamot kay malagi na kanang natang pagkugi lagi na dislocate ni ang mga ugatan. So daan na siya guys katong niuli kog buhol nga nagbugha ko og kanang binuungan manas buhol diri sa Cebu kay bukong kana bitong nagbugha ko datong time nga sa batong rag kamo sa bako dato ni uli na kanang bugha ko kuan murag birthday man siguro tong tatay murag July didto ni siya ning hubag ja karon na tandag na pud hubag na di siya sa ilawom siguro malisod na kadto sa ilik-lihik ba ja maulian ra ni kay naigo ra ni na dislocate ra ning ugat pero sakit jud ikuan ba sakit ilihik ja ganiha ma'am kanang alas 3 ning undang na sila kay mo lagi to nagbaag ilahang welding pang welding kay atong ilang pang welding murag di jud to pang daki nga na bitaw nga kanang sunod-sunod og welding ana gamay ra bitaw sa matong sa jud sila kuan kay ilang ipaadyo kay wa mamima huwa mandari nga kanang pwede ra among i-rent ra ta kanang mga giparent bitaw nga mga welding wala mandari ja napoy nagparent lagi pud sila ja gingadto nila ganiha kuan guba pud so murag di jud lima welding sa babaw ning kuan kinahanglan man i-welding to sa babaw ng ilan na nang ipatindig so nalipay ng taon si Rubin ganiha kay patindig na lang ito nila nasaka na nila si babaw to ngarang bugata ila na magibutang ang PC na ang gibutang nila PC ja kay niadto lagi Miss Papa Edis lungsod kay nipalit lagi ko na ni mga gulay kay ako na po ning ready ning mga gulay kay maligja ako inagkahoybis kay naday nagpost nga kanang baratong mga gulay gikan sa bukid mga to nga dali mig ngadto nakapalit kog kubasa guys ug mga sayuti medyo barato ra jud pag-abot na mo dari mo to nga matingami kay nasaka na lagi nila bawgin sa to nila pagbuhat kay niya man to nga nagkalauna patabang silang papaidin sa pag-abot na mo dari igo na sa papaidin ning hawid nasaka na nila no nalipay pud sila kay nasaka na lagi so, karon pag weldingon na ta ni Rubin wa naman mo andar ilang welding Excited ko daw. ja waten naman din natin ni ma'am ug sa tumaado to ilang welding ug makaasa ta makahuwam dani pang welding ja mao to imong video karong adlaw guys kanang daghang kadtong salamat ja salamat gyapon sa Ginoo tanan kada adlaw kay malagi na ganang tagaan patag daghang grasya og kuan malagi na dislocate lagi ni hang kamot imbis daghan kay kubuhat dito po kuspika sa harap ug gipatan-aw na to hang mga tanom kay magsurbi man jud ko diha og man og kong paninda magsurbi jud ko didto
Kay agahang amo guys mo tanaw po din isang vlog man ang usahay mag survey jud ko na sa mga tanong usahay di po ko makabidyo magsintra ko ni jag mga buhat na dari nila mo na yapil sa vlog kay balik-balik ra po tag si tan-aw na ang mga tanong diya magsawa ra po mo sa mga tanong. Naman ni hapon sa ami guys, daghang kadong salamat diyan mo to si Christy lang mo na pong gihatod ganiha kay dali-dali mo to siyang gadto kay muapas lagi pisas misa kay nali ko ni misa dito nagka alas 8 manong alas 6 nakasakay sa kay kalas Ginoo nakasakay ra sa alas 6 ganiha among gihatod ni Papa Edi na makamingaw na pud guys kay wala pos Crystal Dari kanang kami na pud mingaw man jud kadto basta wala do niya tong anak pero naanad-anad naman pud ko nga kuan di para sa una nga maghilak jud ko maghilak ko magabi pero sila man jud ko magpakita nilang maghilak ko kay may na pud mga tao nga mauwi ra pud hilak-hilak jadi pud ganahan si Nicolo maghilak-hilak ko dante ja mga anta guys salamat kanjo ng tanan thank you for watching ja salamat I love you all amping ug kampo tanan guys see you my next vlog.